Asan mo? Ikaw? Ikaday? I-promo na niya ko ah. Promo na. 5 ra plete. Pwede na. Lagi. Hindi ka gumidyor ba? Pinabita 5 ra. Asam ka? Ha? Banawa. Ali. Banawa raw ka. Ayan. 5 ra ni plete. Oh, helmet. Taga ano, tikag sticker. Okay ra maghanin mo. Sticker. Gablag ra bitaw ko. Gablag ra ko. Free rides na ko. Lagi taga tiga sticker. Kala na ko ang plate number. Sige. Taga tiga sticker. Okay ra maghanin mo. Ano mo? Ikaw lang, i-sure lang kung para makasure ka, legit ba? Basta ka binuha ko. Oh. Lagi, hindi ka gumidyor ba? Pinabita 5 ra. Asam ka? Ha? Banawa. Ali. Banawa raw ka. Ayan. 5 ra ni plate. Oh, helmet. Taga ano, tikag sticker. Okay ra maghanin mo. Sticker. Gablag ra bitaw ko. Gablag ra ko. Free rides na ko. Lagi taga tiga sticker. Kala na ko ang plate number. Sige. Taga tiga sticker. Okay ra maghanin mo. Ano mo? Ikaw lang, i-sure lang kung para makasure ka, legit ba? Basta ka binuha ko. Oh, banawa mo ka no? Ha? Banawa ka? Banawa ako. Ali. Ari agi sa kuan. Okay ka? Okay. Aso? Libre oh, sakay. Libre. Di ko sakay. Libre bito na. Ha? Di mo nakay? Ay, libre man eh. Tete, wala free rides ko ron. Ang libre tete. Libre sakay. Dili masakay lang. Adik ka masakay. O sige god. Lakaw ra. Gadong, asa ka dong? Ali. Oh, asa lang ka? Nahog ka magog. Ali. Libre. Oh, libre na. Tago si ma'am. Okay na ka? Ha? Asa na to? Kamagong?